Lalaking suspitsado sa pagpusil patay siyang kapuyo ug sa 15 anyos nga anak sa biktima napusilan patay usab sa mga pulis human misukol sa mga otoridad. Ani ang report. Nakabsan siyang kinabuhi si Janjan Muko atol sa operasyon nga gihimo sa mga pulis. Suma pa nga miresponde og armed person alarm ang matinugyanan sa balaod diin unang nasigpatan ang armadong lalaki sa barangay Kugon Ramos. Apan miikyas kini padung sa barangay Pasil ug didto na nahitabo ang engkwentro. Diha pa masayri sa mga pulis nga ang armadong tao nga napatay mao di ay si Janjan Muko, ang suspek sa pagpatay ni Ginelyn Bontilaw ug sa 15 anyos nga anak sa sitio San Roque, barangay Guadalupe, Cebu City niadtong Enero 31. Suma ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang Information Officer sa Cebu City Police Office, nga lehitimo ang gihimong operasyon sa mga pulis nga may dipinsa lang sa ilang kaugalingon. Igo raon ta to sa pag-confiscate sa iyang armas kung wala ta siya ni sukol. And of course, di masad pwedeng magpatara ato ang kapulisan nga maunhan sila og pusil, di ba? Nya ara pa ta mo intervene. Samtang giisip na nga sirado ang kasong pagpatay sa inahan ug anak, kay namatay naman ang suspek. Giingon adunay kakonsabo ang suspek sa krimen, hinoon wa ibutsyag sa opisyal kinsa kini. Samtang gipahibaw sa opisyal sa CCPO nga anaa na sa luwas nga kahimtang ang 11 anyos nga anak sa biktima gipusil usab sa ulo sa suspitsado. The case is already filed. We will just be submitting to the prosecutor's office a copy of that death certificate. But then for the accomplice, magpadayon to ang iyahang kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.